kaayo ang politika. Nagsugod sa impeachment ni Inday Sara. Sa Kongres miuyon arang daghana, DDS arang sukua, kay tungod kunos maleta. Nag-ergo ang tanan ining ICC, kay nganong gidako nilas Duterte. Wailangan miatake si Baytore, hangtod ang usa ka pulis nalambahan ni Kitty. Mag-gubot-gubot ang tanan, tanang kontra atong kasuhan. Ato ning pahimuslan, labong si Boy ngang ombudsman. BBM asaraman ka, kay ara naming gubuta. Kayang ubang mga kakamping, magrally kuno sa EDSA. Si Bato gustong dakpons taga NBI, sa gawas sa Senado nagnereslingay. Nalutsan gyud niya ang tanang manakupay, ug siya gyud nakaboto, maong natanggal si Soto. Mag-gubot-gubot ang tanan, tanang kontra atong kasuhan. Ato ning pahimuslan, labong si Boy ngang ombudsman. BBM asaraman ka, kay ara naming gubuta. Kayang ubang mga kakamping, magrally kuno sa EDSA. Usara gayoy sulbat aning estayla, kinahanglang mutingog ng Korte Suprema. Mga tao puwerte na gayong lipata, kayang tinuot nga problema, flood control na limtan na. Mag-gubot-gubot ang tanan, tanang kontra atong kasuhan. Ato ning pahimuslan, labong si Boy ngang ombudsman. BBM asaraman ka, kay ara naming gubuta. Kayang ubang mga kakamping, magrally kuno sa EDSA.